Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Atong gipasidunggan karon ang mahal nga Birhen Maria nining adlaw nga Sabado. Uban kaniya padayon tang magampo nga unta masulbad na kining atong giatubang nga krisis sa panglawas, ang pandemic nga COVID-19, apil ng iyang mga variants. Ato sang iampo ang kalinaw sa atong nasod, kalinaw sa tibuok kalibutan, ug ang ato mga benefactors and donors nga mahatagan unta sa ilang mga gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan o mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagrado nga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tao ug mihapa siya sa yuta ug miingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo. Busa, hapit intawon kamo sa akong balay. Ako ang inyong ulipon. Tuguti nga makapakuha akong tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi ubos nining kahoy. Magkuha ako pagkaon aron mabaskog kamo ug makapahulay sa inyong makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo, sanglit mianhi man kamo sa akong balay. Sila mitubag, kun mao kana, buhata ang imong giingon. Midali si Abraham pagsulod sa tulda ug giingnan niya si Sarah. Pagkuwag usa ka sako sa imong labing mayong harina ug paglutog pan. Dali kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siyag nating baka nga tambok ug humok pa. Ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo, labas nga gatas ug karni, ug gidulot niya kini sa mga tawo. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila, ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sarah. Anaa sa sulod sa tulda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo
ngang imong asawa nga si Sara manganak og lalaki iniglabay sa siyam ka bulan ug nga mobalik ako inigabot ni anang panahuna. Si Sara di ay namati didto sa pultahan sa tulda luyo kang Abraham. Si Abraham ug si Sara tigulang na kaayo ug si Sara wala naabti sa iyang binulan. Busa ni katawa si Sara sa iyang kaugalingon ug miingon, karon nga tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong bana, unsaon man namo pagpanganak? Unya nangutana ang Ginoo kang Abraham, nganong mikatawa man si Sara ug miingon, makabaton pabagod akog anak nga tigulang naman ako kaayo? Aduna bagoy dili mahimo sa Ginoo? Sa hustong panahon, iniglabay sa siyam ka bulan, mubalik ako kaninyo, ug si Sara manganak og lalaki. Gilimod kini ni Sara, kay nahadlok man siya. Miingon siya, wala ako makatawa oy, apan ang Ginoo mitubag, mikatawa ka. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios. Ang akong manunubos. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Kay nanumbaling man siya pagtanaw sa iyang ulipon diha sa iyang kaubos. Ang tanang kaliwatan magtawag kanako nga bulahan. Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan. Alang kanila nga madlukon kaniya. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang mga dunahan gihinginlan niya nga walay dala. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kaluoy. Hallelujah, hallelujah. Wikan mo, o
Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw. Sa pagsulod ni Hesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga adto unta sa gingharian, itambog ngadto sa kangitngitan sa gawas diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug miingon si Jesus sa opisyal, "Pauli sa inyo, mahimo ang imong gituuhan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayo ni adtong taknaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro ug didto nakita niya ang ugangang babae ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihuwasan siya sa hilanat. Unya mibangon siya ug misilbi kaniya. Sa pagkasaumsom na gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Hesus ang daotang mga espiritu pinaagi sa pulong lamang ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa ni propeta Isaías, "Siya gayod maoy nag-ayo sa atong mga balatian ug mga sakit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Dunay daghang pagtulunan nga pakita or gihanay ang atong mga pagbasa karon, pero usa sa importante kayong pagtulunan kanig yung mapaubsanong pag-alagad sa mga langyaw. Humble service to strangers. Saman, mubuhat mo ani? Do you serve strangers? Uy, tubag. Kita ra baron, buangon ra ba kaita? Labi na kamong mga ginikanan, daghan kay ninyo, magsigig tudlo sa mga anak, ayaw gyud pasudla ang tao ha, basta wa ka kaila. Mao gina. Ay gyud pasudla, mo bitan ang natay mga kural kasagaran, nya inigtan-aw dito sa kural nga wa kaila, ay tagda. Bisag magsigig ayo, ay gyud tagda, kay wa ta kaila. Mao gina. Nya iniglakaw ninyo, inyo ra mga anak mas balik, bantay ha, ay gimong pangable, basta wa mo kailaig pangable. Ana pa gani gyud mo hinganlan, basta moari na si kuan ay ablihi. Ana. Nya, sama na.
Pangginoo pa ng inyong gitudlo o yawanon? Kusga. Nya mo padayon pa mo ana. Bantay mga naom ninyo, mga buangon ra ba kayo? Mao na si Abraham, tanawa si Abraham sa unang pagbasa, drama kayo. Naglingkod-lingkod siya sa pultahan siyang tulda, pag-abot sa tulo ka tawo, nihapa siya sa tiilan sa tulo ka tawo ug miingon, tuguti ko nga moalagad ninyo. Kay mianhi man gyud mo sa akong balay, tuguti ko nga moalagad. Wa siya kaila kinsa to mga tawhana. Ang pinaka nindot pagyud nga harina ang iyang gipa-bake sa iyang asawa ug pinakatambok pinili gyud nga nating baka mo'y iyang giihaw aron idalit sa iyang mga bisita. Nga wa siya kaila. Ingon siya, kaon sa mo kay udton tutok na. Ang iyang nakita lang udton tutok niya galakaw in taon tong tulo, siya aron mabaskog mo, inigpadayon ninyo og lakaw. Sus, ang iya diyang gialagaran, ang Ginoo man dito, niya tulo man to katao, ang Holy Trinity, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, mo'y miadto siyang balay. Ug iya patong gisalikway. Unsa kay may tabo? Tubag. Why grasya? Why grasya? Ug unsa may pinakadako nga grasya? Ang iyang asawa nga 90 na kapin ang edad, mga 92 tingali edad atong Sara, na mabdos. Una kamo dinhi mga maalagaron nga tiguang na peligro kay mong mamabdos. Una ay na lang mog alagad. Ay base gigabot inyo sa inyo, magsuka-suka na mo dito. Ni katawa god si Sara. Pwede niyo god ni katawa. Ingon Sara, ha? Ako nga tiguang na kayo. Dugay na mga kung watong hais akong binuan. Yang ako sang bana, hapit na sad mo 100 years old. Unsaon pa man pagpanganak ka na? Lisod nga nin 50 kapin. Unsa na katong 100? Unsa man inyong paminaw? Okay pa na? 100? Kumbati pa? Wa na oy, 92. Mukumbati pa na. Oy, mutlang. Pero doon na di ay imposible sa Ginoo. Matod pas Ginoo. Wa. Og mao na gihatagan silag anak, bugtong anak nga nahimo natong amahan sa pagtuo. Nga mao si Isaac. Kay duha may anak ni Abraham, si Ismael og si Isaac. Si Ismael anak ni Abraham didto sa maid ni Sarah kadto si Hagar. Nya kana si Ismael mao nay gi-claim sa mga Muslims nga ilang amahan. Nya kita ang atong gi-claim nga amahan sa pagtuo mao si Isaac. Mao na ang Islam Ismael. Nya kita wa man ta Isaac Christian man ta. Mao na, basta mao na atong descendants, gikan gitang Abraham, mo na magkahiusa ang Muslim ug ang Katoliko kung maghisgot na tag Abraham. Aw mo kay bawa na. Managsuon tas mga Muslim oy. Managsuon tas amahan, di ta managsuon sa inahan sa mga Muslims in the descendants sa atong ancestral nga sa faith. Amo na siya. Nakaron tanawa ang opisyal dire sa atong ebanghelyo. Nihapa sad siya sa tiilan ni ining stranger nga maginganlag Jesus. Siya sugo ako. Sugo ako. Bisag unsay imong isugo nako akong tumanon basta maayo lang ang akong sulugoon. Ang iya pag yung gialagaran, iya pag yung sulugoon, usa ka amo agalon nagpakauaw og hapa-hapa dito sa tiilan sa usa ka strangers aron mahimong sulugoon para sa kaayuhan sa iyang sulugoon. Mohimo mo ana. Labi na gyud ang imong sulugoon may pagkabuangon. Ha? Ang pari, muhapa-hapa ka sa tiilan sa obispo aron lang maayo ang sakristan nga badlungon kayo.
Anong tan-aw sa mo sa Kristan nga mga buutan man itong sa Kristan din eh. Ay, nga naong ay. Mo na. Kamo be, mo pakauaw mo ngadto sa usa ka stranger, nya ikaw high ranking official, mo hapa-hapa ka atubangas daghang tao. Di oy, pero sa gibuhat sa opisyal, mapaubsanon nga pag-alagad, pagpaulipon sa tao nga wa niya kayo mailhin, gihatag sa Ginoo ang dako kaayong grasya. Igo rang niingon sa Jesus sa iyang pulong, pauli, maayo na ang imong sulugoon. Diha-diha, naayo dayon ang sulugoon. Nganong dugay man kay naayo ning atong COVID? Ngano? Ibaw mo? Wa sa ko kibaw. Pero pwede na to bana-banaon. Jutay na lang nato karon. Ambot og naa pa ba kaha nga kusog kay mo alagad og stranger. Ana, usabi na sa atong works of mercy, usa sad na sa final judgment ni Jesus sa Matthew chapter 25 verses wa ko kaybaw. Amurag 31 to 46 man siguro na nga niingon si Jesus, I was a stranger and you welcome me in your homes. Asa to? Asa to? Wa ko'y balay or langyaw ako o gidawat ko ninyo sa inyong balay. Kana ding mga langyaw, mauday na ang Ginoo. Kanang wa nimo mailhi nga tao, mauday na ang Ginoo nga miduol nimo. Munang naa gani mo duol nimo nga siga kaig mata, daghan kaig patik, kalkag kaig buhok, nya way hapit ilis. Kinsa man na? Ang adik na ninyong silingan. Pero pag duol niya nimo, mauna na si Kristo. Mauna si Kristo. Isalikway gina nimo, gisalikway nimo si Kristo. Saman? Agree, disagree? Agree. Nindog ta. Bantay bitaw. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios mo'y atong langitnong hinabang og panalipod. Sa tumang pagpaubos, sangpito nato siya, uban sa atong mapaubsanon nga kasing-kasing moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan nga sa kanunay mamahimo siyang buhing saksi sa kang Kristong pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong nasod nga ang gugma og panaghiusa, maghari sa atong katilingban aron makabot na nato ang kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami.
alang sa tanan nga mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Alang sa mga nangamatay nga mabanhaw na sila sumala sa saad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluyi kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, duwata kining amo mga pagampo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagpaubos pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatag mo, nadawat na mo kining among ihalad, ang panupino nga abot sa yutan, ug ginawa sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalagalang kanamo. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug pagmaya pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo
mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawatag kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sa wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong na Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian hanggang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaliikan. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kanino. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, sa grasya ng Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo, kasi Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami, mga makasasala, karunong sa takna sa kamatayan, karunong sa takna sa Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy.
Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung gahom. Apan mulihok rani kung kamao gitang mga lagad o mga langyaw or estranyo. So update sa atong nangahalin nga mga slots sa Hope and Opportunity slots. Out of 5,000 slots nga tag 2,000 ang nahalin niabot na og 4,267. 733 na lang ka slots ang nahibilin. Pakpak. Praise the Lord kay tani. Sa ato sang St. Vincent Healing Strength para aning atong pag-repair sa retablo, 4,000 ka slots ni tag 500. Ang nahalin as of yesterday ni abot na og 1,639 slots. 2,361 pa ka slots ang wapa mahalin. Pakpak yapon. Nakapalit na mo? Pamalit sad mo eh. Bitaw. Depende lang sa grasyas Ginoong ihatag nato, no? Ato lang dawaton. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanin.
Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.